o ginsundan mga misyonero. Nadawat nato imahe ni Senyor Santo Niño pagbuniyag kay Queen Juana. O sugod niya itong tuiga, naglabay nga 500 katuig, nagtubo, naglambo ang Kristyanismo. Mao nga karong tuiga, gitawag nato Jubilee Year. Gisaulog nato ang pagsugod sa Kristyanismo. O tanan nga activities, may tenor, may pamalandong sa 500 YOC. Mga hinigugma, si San Roque, usa sa labing popular nga mga santo. Bisan lang naon-naon, Metro Cebu, Lapu-Lapu. Daghang mga patron. Naglabay nga pipila ka adlaw dito may sa Uling Naga, ila patron San Roque. Lipata Mambaling, ila patron San Roque. Diya gihapon sa Cebu proper sa parokya ni Senyor San Roque, iyati liluan San Roque. Pero nalipay ako nga ang Agosto 16, nga mao ang pizza patron, piyesta ni San Roque, nalipay ako nga dini ako magmisa sa parokya ni San Roque sa Cordoba. Posible gihapon hunta nga dito sa laing parokya, pero tungod gihapon sa imbitasyon no, sa atong kaparian o sa atong mayor. No, gidawat nako kanhi pa ang pagmisa niini. Mao nga akong punto, nalipay ako, posible nga sa laing parokya ni San Roque ako magmisa, pero karon nalipay ako in this year of the Great Jubilee, piyesta ni San Roque, dinhi ako sa Cordoba aron atong ihalad kining misa alang sa inyong intensyon. Salamat no, ninyo nga nag-imbita na ako. No, siyempre, atong Mayor, no, Father Alwin, o Father Emil, o Mayor Therese Situcho. Mga hinigugma, nga naman nga para nato importante ang pagsaulog nining piyesta. Sa karason, labi na panahon sa COVID, kay si Senyor San Roque, usa sa mga santos nga atong giduol. Matuod pa, kung atong tanawan bisan pa sa pag-ampo alang sa COVID, o batok sa COVID, sa mga 10,000 saints and blessed, ang gisangpit nga mga santos, no? Mama Mary, Masay St. Joseph, San Miguel Arcangel, San Rafael, no? San Roque, San Pedro Calunsod, San Lorenzo Ruiz. No? Possibly isang petaghan, pero gipili si Senyor San Roque. Nga naman, tingali laktod nga pagkasulti kung sa atong terminolohiya karong panahona, si San Roque, frontliner, batok sa mga pandemya, batok sa pandemic. Ang iyang istorya, anak sa governor sa Montpellier, France, nag-pilgrimage sa Roma, niabot ang pandemic, o ang iyang ibuhat, dito siya nagserbisyo hangtod mamatay. Frontliner sa pandemic. Mao nga, naduol kita niya kaysa man pantugan kaayo nga mananabang labi na panahon sa pandemya. Ang akong pagtanaw atong panagtigom karon kay kun wa lakunta kini COVID, kining atong dako ng simbahan full pack ini, no? Pero kay limitado man tungod sa COVID. Pero kita nga dinhe og ang tanan nga uban nato, no? Ang atong una nga tuyo pag himaya sa Dios, pagpasalamat niya tungod sa gasa ni Senyor San Roque, patron labi na sa pandemya. O kita nga dinhi atong unang atuyo, ampo kita ngaunta kining pandemic nga niabot kanato kaluoy sa Dios,
Grasya sa Ginoo, pinaagi sa mga pag-ampo ug atong buhat, unta mapakgang na, unta maundang na. Amen. Kay sayod kita sa iyang epekto alang natong tanan. Mga inigugma, ang pirmi na mo gipahinomdom akong suliton. Tulo. Ampo, amping, ambit. Una, ang kaimportante sa pag-ampo. Kay kung atong pamalandungan, bisan pa ang mga siyentipiko nga eksperto. Sobra na usa ka tuig kagdunga kining COVID. Moderno na. Pero, wa pa gani, human ang vaccination, nag-abot naman lain-laing variant. No? May Delta variant, may Lambda variant. Akong punto, wa pa gani na ito, tap na ang simple nga COVID, may mga variant nga mas mabangis pa. Mao importante ang pag-ampo. Naglabay nga tuig, makahinomdom kamo, every Wednesday, doon ay Holy Rosary or Healing Rosary. Ampo kita kay Mama Mary. Karon, wala na ang Healing Rosary, pero padayon kita sa pag-ampo. Doon ay nindot nga eksena sa Biblia, bahin kay Moises, kaysayon kita sa ilang pag-agi diya sa kamingawan, kanto sa yuta nga gisaad. Daghan sila mga kaaway. Mabasa nato, kung si Moises mag-isa siya mga kamot sa pag-ampo, mientras isa niya kamot, daog sila silang kaaway. Kung kapuyon siya o gayang undangan pag-ampo, pildi sila. Mao, nga nangita sila assistant ang isa, magkapot sa kamot ni Moses aron iisa. Ang isa katawo, magkapot din ni aron iisa. Aron tibok adlaw, mientras giisa iya kamot, daog sila. Simple kaayo nga mensahe. Ano man, mientras ang iyang kamot giisa diha sa pag-ampo, madaogon sila sa ilang kaaway. Mao akong unang pinumdum hangyo na tong tanan. Dini sa misa, sa atong panimalay, ampo kita. Unta, mapakgang na. Unta, ang pagpasabot, no? Nga maundang na kining COVID. Amen. Ikaduha, ampo. Amping. Amping. Daghang mga posters ipakita nato. Matod pa sa Tagalog, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ampo kita, pero buhato nato ang angay buhaton. Mao, may mga posters. Una, face mask. Kay ang mga doktor siyentipiko mo ingon, kining COVID nga nalupad-lupad, mas matap na, no? Mat-check ba kung doon ay face mask? Bawa nga, sunod kita. Sayang iba, ingon niya, lisod man paginawan niyo, no? Ibantahan lang. Batod pa sa painumdam sa Tagalog, huwag mong itanong kung mahirap. Itanong mo kung mahalaga. So, lisod-lisod gamay, no? Kay nindot girunta kon wala. Pero, bisan lisod gamay, sakripisyo, basta mahalaga. Importante. Amen? Sunod kita. No? Muda na iba, may official. Basta sunod kita. Ikaduha, distancing. No? Kamu gani, distancing. No? Dili angay nga, gahi ulo nga. Kuano. Sunod na kita kay kinina pamatudan, mayong pamaagi, no? Iwas o social distancing, no? Hugas, no? Hugas sa kamot, ligani alcohol, no? Kung pananglit maka kamkam kita diha o pag-abot sa balay, no? Importante kini og unta, no? Kung may higayon,
vaccine, no? Kung may available. Pirmi lagi ako mag-monitor sa hospital. Kaya may mga pare, kami may mga kilala nga dito sa hospital. Labi na ang madri sa Perpetual Socor, no? Maghatag. Update ba kada adlaw, no? Pero usang nga giingon niya, nakahatag pa malandong na ako. Ingon niya, sa tinuray lagi niyo, no? Ang iba nga, diniman sa hospital na COVID, daghan gid ang wa makapabaksin. No? Matutungon ko, mau ba? No? Nga kong punto, unless nga ang doktor mismo mingon, ayaw tita, no? Ayaw brad guy, may medical condition ikaw nga dili angay, no? Delikado. Pero kung normal ba nga wa magid og rason nganong dili, no? Unta ko may available nga vaccine. No? Magpabaksin kita kay bisan ang papa nagtudlo ni ini, no? Say makadungog kita, no? May iba nga ila personal opinion, no? Tingali nadlok nabasa sa kung asama ini nga mga magasin, no? Pero ang akong punto, labi na sa mga pare, no? Kung natuo kamo nga dili angay, no? Ayaw i-sermon. Kaya ang sermon is an official teaching of the church. No? You are free to open up, no? Pag-sulti sa inyong gusto isulti. Pero sa simbahan, ang pulpito official nga teaching o ang simbahan nag-recommend unta vaccination. Amen. Katapusang punto, ambit. No? Ambit. Matod pa ni Papa, ingon niya, unta ayaw kita pag-ingon nga as if ang Dios, no, nasuko nato, no, naghatag penalidad. Kining COVID is an opportunity. Aron makapamalandong kita what is essential in life. Og matod pa man niya, unta we embark on a creative adventure, on a creative, matod pa man niya, fidelity in building the future. Buti pa sabot, no? Higayon nini aron makapamalandong kita unsa may importante. Og nining tungura ang atong pagpaambit aron kita matalwas so that we can survive and after this we can revive after COVID matabo. Pagsugod sa COVID, nag-istorya kami president sa University of San Carlos. Ingon niya, NUR, ang among pharmacy department, no, nagbuhat og pila ka drum ng alcohol ipang hatag namo sa hospital. Nalipay ako, no? Creative way. Unsa may atong mapaambit. Mama atong tema, no? San Roque, no? Susbanan. Aron, mapaambit nato ang atong gasa. Doon ay grupo, usay mag-report ako, Nyor, ang among gibuhat, panahi kami o face mask. Nalipay ko. There are associations nga mag-chip-in aron paghatag vitamin C, no? Lain-laing mga grupo. Doon ay iba. Food pantry, no? Feeding program, labi na sa mga pobre ng mga barangay. Mambaling ang patron nila gihapon, San Isidro, daghang mga sityo nga nag-reach out lain-laing mga grupo. Mga inigugma, kining tanan, panahon aron atong pamalandungan. Kunang tema sa 500 YOC, gifted to give. Kay si Lord naghatag man nato, gasa, unsa may atong mapaambit. Doon ay ibang gitawag, lain-laing mahinung danon ng mga pamaagi. Pag-anihin na mo din, mayingon si Bishop Ranyola, dool mara ang Cordoba. Ngayon ko, Bishop, kung humana ining bridge,
nga santo gitawag na mo si Toy Bridge, hindi magusto si sekretary, no? Santo ninyo dalang kuno, di pa man ganit sigurado. Pero ako nag-ampo unta, santo ninyo Bridge ang ngalan. Pero ingon ko, kay kung humanay kini, dali lagi unta, dito na mo sa Balay, Cebu City, no? Pero ang akong punto, each one, doon ay gihatagan ni Lord, lain-laing gasa, talento, oportunidad sa serbisyo. Nga unta atong gamiton aron makatabang kita, makalabang kita nining crisis that we can survive. O human kita mag-survive that tinabangay gihapon kita aron ma-revive. Mao kini ang espiritu sa tinuod nga deboto, debota ni Señor San Roque. I would like to end sa pirme na akong gipahinumdum. Papa Francisco mingon, dinhi ang COVID. We know it will pass. We do not know when. Dunay Delta variant, dunay Lambda variant, sa may mga variant na ini. Pero matan pa ni Pope. Pero, if we look into our hearts, and if we discover, doon na kita'y pangandoy for solidarity, panaghiusa, o doon na kita'y charity, gugma. Mao kini ang kusog nga antidote batok sa COVID. Na siguro nako ang atong pagduol kay San Roque, ang atong pag-ampo, ang atong pag-amping, o ang atong pagpaambit, atong talento, atong serbisyo, sa ngalan sa panaghiusa, sa ngalan sa gugma, kining tanan, magtabang nato, paglabang nining krisis, o siyempre, revival in the new normal. Amen. Kanyong tanan, nagtigom sa atong tahong dako nga simbahan, kanyong tanan nga na debuto o na debusyon kay Señor San Roque. Malipayon nga adlaw, malipayon nga piyesta ninyong tanan. Amen.